Maayong buntag kanatong tanan, maayong pagtimbaya kaninyong tanan. Lain na pud adlaw ang atong sagubangon ug atubangon karong adlaw. Unya kay buntag man so andam na kaayo nya. Breakfast ta aning tirada ang atong andamon karon. Mo to nagpabukal din ko sa atong ininit unya kaning kuan lagi namin pa yung mga binuhi diri nga mga manok mo to bahugan po niya natong mga nabilin nato ng mga mumho ning sa kanon. Unya nagdungag na dayon ko kay para andam na gid dayon ni. While gadungag ko og kanon, o tanawa buka na dayon ni unya butang na dayon itong tsokolate nato. Dali ra kay mga proseso nya pinabilis man ni tirada nato nya kamo na bahala butang atong asukar ato nya. Dia prito na dayon tawag itlog. Kunya presan dayon og bulad ni isa ka buok nya kay duha man tong itlog ambot tingala ko anong duha man gyud itlog no di ba? So moto luto na dayon to nya pinabilis kaon na dayon ta diha nya bambaman na nato pinakalit diha ang tirada nato itlog bulan unya tsokolate perting lamia tanawa di na mamansin nga nagkaon diha ginawa ko ginagbay unya paspasan naman ani mo perting lamia oy.